Kapin 6 million pesos nga kantidad sa marijuana na kumpiska sa PDEA 11 atol sa managlaing operasyon sa mga syudad sa Davao ug Digos. Lakip sa nasakmit mga marijuana powder. Anyang report ni John D. Esteban. Gipresenta sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 11 sa media ning bulto-bulto sa pinaugang dahon sa marijuana. Sa kinatibukan, 48 kilos sa marijuana bricks ang nakuha nga mobalor sa 6 million pesos. Nasakmit kini sa managlahing operasyon sa Davao City ug Digos City. 5 ka sospek ang nadakpan, kinsa dugay ng ginapanid-an sa pakig-alayon sa PNP ug NBI sa tabang sa informant. Unang higayon sab nga naka-recover ang PDEA 11 ug marijuana powder. As compared to the effect of regular marijuana plant, it takes 2 hours pa magkaroon ng epekto. Si marijuana powder, more or less, minutes lang, meron ng effect yung drug sa katawan ng tao. So, ganoon na po ka-upgrade at innovative yung ating mga drug personalities. Giklaro sa PDEA nga walay marijuana plantation o manufacturer sa Davao Region. Base sa mga nasakmit nga marijuana, gituuhang sa Cordillera Administrative Region naggikan ang supply. Based on the packing, hindi tayo familiar dito. Based on the account of our chemist, our evidence custodian, nakikita natin dried marijuana compressed through hydraulic process. So based on the confiscation, karamihan nito are coming from the northern part of the country. So based on our confiscation, wala pa tayong nakikitang marijuana warehouse in Davao Region or in Mindanao. Samtang doon na say nakita nga 5 ka kaang sa tanom sa marijuana sa usa ka abandonadong balay sa Katalunan, Pequeño, Davao City. Ang mismong tag-iya ang nakakita niini dihang ipa-renovate na unta niya ang maong balay. Rason nga iya kini gipaabot sa NBI 11. Doon na ginapanid-an ang otoridad sa posibleng nagtanom sa marijuana. Ang duda na ko ni mga silingan nga user. Bisan dunay gasugyot nga himuong legal ang medical marijuana tungod sa matud pa maayong epekto niini sa pipila ka sakit sama sa asthma apan illegal gihapon kini ilawom sa blaod. Kining marijuana na classify isip dangerous drugs ubos sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Busa, bawal ang pagtanom, pagpadaghan, pagbaligya ingon man ang paggamit niini. Aminado ang PDEA nga mibalik ang pagdaghan sa mga gapamaligya, nagagamit ingon man ang supply sa illegal nga droga. We can feel the resurgence, however, based on our assessment in the law enforcement side, the drug situation in Davao Region is manageable. So we will intensify our campaign against illegal drugs. Kauman si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.